Otro buang pastura ka. Ang laki biya ka. Kana si Payat oh. Mao na imong laki. Nakitaan ta mo. Laina din ni magbinuhatan, pastor, oy. O tuo man kanay mong anak, Nor, na bata man na. Sus, nagtuo kag buutan na imong anak. Bayot man na. Ay, gubahay jud ako oy. Kap, nana po'y na reklamo sa mga silingan na to, Kap. Nagbijoke daw, dugay kay ni Undang, nabtag kadlawon. Grabe naman tao ng mga tao diya, oy. Di gyud magpatuo ba, badlungon jud kayo. Di ba, Kap? Giwarningan na nimo na si Tumboy. Gahi jud kayong Tumboy ba? Grabe na gyud ang tumbuya ba, wa na gyud respeto sa tuwa ba. Gilaswarningan na ba yan nato na? Patag mo na to naron be. Ra, Kap, patilawon na to, Kap. Patay kang tumbuya kagahiya jud ni maguloy giwarningan na biya ang kapitano. Taba ra gud mang di matarong ang istorya ba. Ilo ba isipir kung baba ni mo ron? Lamuta akong taga ron ha? Di ka kasabot. Manyakis kini tumbuya niyo, wa pili ba? Buntisan lagi kang tumbuya ka bisig nagtuo kag amang na di na ka makabuntis. Puyo ra gud dira tumboy. Di na kita kapasiloon tumbuya ka. Otro pang amanga ka, gaamang ng agi nimo. Kap, ay damaya si Amang, Kap. Wa man labot si Tumboy raman kay ni reklamo. Kana, Kap, leksyon ni na, Kap, gahi kay nagulo. Migs, birahan na. Sige, Kap, kana, Kap. Masayo ako ka ba? Lo, patay. Kaya sa Tumboy. Kana, Kap, para matagam na. Sige, sige. Tama! Bago ko kaya. Sige, Ikot, Kap, ikot, Kap. Oy, oy, ayaw na lagi takas lagi. Pasilan. Dire, dire. Ay, ah. Kap, pasayloa lagi ko, Kap. Di na lagi nakusbon, Kap. Dihara ka para matagam ka, gahi ka kag ulo. Nabali mo, Kap. Kisa ko. Babay na. Ah, bantay lang ang mukha ka. Makabalos ra ko nimo, ha. Naka, ayaw pagpabadlong sa simbahan ha. Di lagi ma, kabutan ako. O, tara na kay malit na ta. Taysa mahunong. Ala po din pastor nga piki oh. Nak, ayaw pagingana, bad na. Nor, ang buntag. Uy, mayong buntag, pastor. May buntag sa din mo, Nor. Pero asa mo mga to, Nor? Wadto magsimbahan, pastor. Manimba. Ana po ning tinubagan aning batawa jud ko kauyon sa batasan ni bataa oy. Ay, pasagdira na, pastor, kay nga na, magyun ang bata, good. Minaw na ko ni bataa, baliwat ni siyang amahan ba. Ang amahan lang ani bayot pero kani sipat man kayo. Otro buang pastura ka. Ang laki biya ka. Kanay mo katapad oh. Kana si Payat oh. Mao na imong laki. Nakitaan ta mo. Tama na, pastor. Muna to. Muna, muna, muna. Ayay, bayot man din yung pastura ni. Abi na kong hinlo. Sa pre, sa pre. Salamat kay pre. Uy, 150 raman ni Tor. Ana si reklamo dra mura pa kagwa na lingaw. Laina din ni magbinuhatan, pastor, oy. O tuo man kanay mong anak, Nor, na bata man na. Ay, mutuo jud ko ani akong anak, pastor, kay buutan kaayo ni. Sus, nagtuo kag buutan na imong anak. Bayot man na. Ay, gupahay jud ako oy. Ay ay, tag-an pa ko lagi, bayot lagi ning bataan ni, nag-make up make up pa jud oh. Tan! Liwat di kasi mo nga mahan? An, bayot. Ayat!